Good morning. Karong adlaw guys, ang akong ipasabot ninyo guys kining pagpanubid bitaw guys kung unsa joy ilahang paon, akong ipakita ninyo guys aron sab kung kinsa makakita ani makaka-ideya pog inganayon di ay. Ang paon nila guys mo ng rubber band tube. Kanang hose dunay pa-color ani guys, simple ra kaayo. O ang iyang natural na color guys kanang yellow. Imo lang na siyang tinaon guys. Palit lang kag sabon kanang perla. Mo itina nila guys. Ibuta na ba? Ihuwad na rin. Kana pinang kilo ka na? Asa dako gahapon? Morning hapon. Karang usa? Kanya nga dos media so ne. Katong usa? Mga 3 kilo na. 3 kilo. Kani sura mamawar so ni gahapon. Kani. Samang kabuhi mag-uban day. Ugma na pod. Basin. Ihatod na nimo doy. Ihatod na nimo. Kam. Dada to na kay dada to kan. Ubalik pa ka. Pwede mo tinaaysan. Kanay wag problema gasolina kanay ipangkit. Nama kay ice. Pamagay tubil pang 2 litro nang sa. Ay, sus. Balik ko magpanion to. Oh, kuha to magay mabalik na ko. Sa buwan mo tay. Ako ray kalingaw ra. Ay mga luyaw mo siguro anak bitay. Paghapon na pod guys, nananagat na pod siya. Mo na ato makita guys. Kasuwa guys kay dagko. Dagko kaadyo. Kaya si Alvin. Agay bigo. Alvin na sa Alvin oh. Ambot og naa ba ka pod na. Subid lagi sa matunong naman jud ka. Sigurado ungot. Ha? City na? City. 18 na? Mama, mara mo na tigamit tos pag niagi. Ha? Mara na tigamit tos niagi 18. Saka na pangsambagon mo na. Pangsambagon ang gamit pero wag hapon pangagangat hapon. Da ko na marang uli ko kay alisda na taga ugan. Bahadan. Damo na ho. Diya kalado ra damo. Gusto na damo. Bukuan.
Bilawihan sugat to. Ha? Maglungan lagi ta, ikaw may una sa ako. Ako bilawihan asa mo gumukuan. Pasabot na eh. Pastaan na si Kuan sila na. Kuan ito tangtangag. Ganagara may dabog ka na. Yung ito malagray ko sa. Ding ito. Bahala kung taga man kung malanga sila siguro ko nang dawin na ho. Siguro daw ito mo. Asa aduha. Yo na mato na nga gangar guan, bugto. Nana nga bugto semua. May sambok na pagkilo ka ba? Sabay. Nga Duhay, wala mo na nylon. At taga, at gipok. ha? Gipok, betul wa. Mga wa lagi nylon. Dikongkot. Di ka sa badan. Intero ba sa nawa duha ka buok. Hindi na isa nga damo na taga. Taga ho. Murag kuan na ho, dapat sa taga. O ganang kinuanan o nang bahagan wa mo. Dili mo isa. Lamping ko ni kay grabe sa tao. Tanaan ko. Pag nawa lang. Putok. Tay na aga po no. Kato siguro katong puhi sila ba nakapitas. Nga na ka bugaong suot puting bagaan matulong. Sigurado Basta puro tagang kugo. Isti ako na baka nagbuhian na madada po man. ang sa madab biraha jud kala sa pag lakon jud kay na itugot imong utro kay laylay ka daw na mabuhi jud na ni katawan jud ka. Hagbong ko yung pulina, tuluna na gawas. Oy, Nataya pa ka ni buhian na ang taga mo ko na buhian na gibalik kung pato na. kabuhi na sa makadagan mo na. Para ko makabuhi mo para ato pilisan mo hubot. Ibu dag isda madubok na. Dubo ko na please from the sea. From the sea. Ano ba gina mo na so magsilupit. Iba sa tibi ka. Kanina doon sa mga katros or tapin. Ana jud. Tawagan na si Ipen. Ang tawag eh.